Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Ug sa tanan nga panahon, sa tanan nga higayon, Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Mga igsoon, ni anataron sa ikaupat nga nobinaryo sa kapistahan ni Senyor Santo Niño dinhi sa atong parokya. Padayon tang magampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, solusyon aning atong giantos nga pandemic nga ang gahom sa Ginoo pinaagis debosyon nato ni Santo Niño mo epekto unta alang sa atong kaayuhan. Ato sang pasalamatan ug padayon ang Ginoo tungod sa atong mga benefactors and donors nga siging tabang nato sa atong nagkalain-laing mga proyekto dinhi sa simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Amahan nga anaa sa mga langit, ilhon unta namo nga Dios ang imong bugtong anak bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon. Ug simbaho namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himua nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Sa karaang panahon, misulti ang Dios ngadto sa atong mga katigulangan pinaagi sa mga propeta, sa makadaghan, ug sa nagkalain-laing mga paagi. Apan niining katapusang mga adlaw, misulti siya kanato pinaagi sa iyang anak. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang universo, ug gipili siya aron manag-iya sa tanang butang. Naglarawan siya sa himaya sa Dios, ug diha gayod kaniya ang kinaiya sa Dios. Siya maoy nagkupot sa tibuok universo, pinaagi sa iyang gamhanang pulong. Tapos niya hugasi ang mga tao sa ilang mga sala, milingkod siya sa tuo sa Dios didto sa langit. Ang anak gihimong labaw pa kaysa mga anghel, ingon nga gihatagan siya sa Dios og ngalan nga halangdon pa kaysa ngalan sa mga anghel. Kay wala gayud moingon ang Dios kang bisan kinsa sa iyang mga anghel. Ikaw mao ang akong anak,
karong adlawa na imo akong amahan. Ni miingon ang Dios, ako maiyang amahan, ug siya maakong anak. Sa hapit na ipadala sa Dios ang iyang panganayng anak nganhi sa kalibutan, miingon usab siya, kinahanglan mosimba kaniya ang tanang mga anghel sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Magsimba unta kaniya ang tanan niyang mga anghel. Magsimba unta kaniya ang tanan niyang mga anghel. Ang Ginoo Hari, pasadya ang yuta, palipayang daghang mga pulong, ang katarong ug ang hukom, mao ang gibarugan sa iyang trono. Magsimba unta kaniya ang tanan niyang mga anghel. Ang kalangitan nagasangyaw sa iyang katarong, ug ang tanang katawhan nagatanaw sa iyang himaya. Ang tanang mga Diyos nagahapa sa iyang atubangan. Magsimba unta kaniya ang tanan niyang mga anghel. Tungod kay ikaw, o Ginoo, ang labing halangdon sa tibuok kalibutan, hataas labaw kaayo sa tanang mga Diyos. Magsimba unta kaniya ang tanan niyang mga anghel. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa dihang nabilanggo na si Juan, miadto si Jesus sa Galilea ug nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Mingon siya,
Miabot na gayod ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala ug tuuhi ninyo ang maayong balita. Samtang naglakaw si Jesus sa daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka mananagat, si Simon ug ang iyang igsuon nga si Andres nga namukot. Unya si Jesus miingon kanila, "Kuyog kamo kanako ug tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao." Diha-diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon si Jesus sa unahan ug nakita niya ang laing duha ka managsuon, si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan, nag-andam sa ilang mga pukot. Sa pagkakita ni Jesus kanila, gidapit niya sila sa pagsunod kaniya. Busa gibiyaan nila ang ilang amahan didto sa sakayan uban sa mga sinuhulan ug mikuyog sila kang Hesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Nindot kaayo ang pagandoy diri sa atong tubag sa salmo. Niingon ta magsimba sa tisumpay. Unta kanimo kaniya ang tanan niyang mga anghel. Kinsa man ni si Nia? Siya mao si kanabang magsimba unta kaniya. Kinsa man ni si Nia? Ang Ginoo o ang Satanas? Si Kristo ni, ang Santo Niño ni. Kay matod pa sa atong unang pagbasa, kinahanglan mo simba kaniya ang tanang mga anghel sa Dios. Kay gihimo man siyang hari sa iyang amahan. Ang universo gihimo sa Ginoo, pero ang gibutang nga mao'y magkupot sa universo pinaagi sa iyang gahom mao ang anak. Nga matod pa sa sulat ngadto sa taga Hebreo nga kaniadto ang Ginoo makigsulti pinaagig propeta, pinaagig mga patriarka, pero karon sa kaugalingon na gid niyang ba misulti siya. Nya kanus-a man siya gasugod pagka ninyo niya, pagkatao ba kanang bata, nisugod gid siya pagkabata. So ang iyang paghari nagsugod sa pagkabata. Nya karon kun ato siyang simbahon, magsimba unta kaniya ang tanan niya mga anghel. Naa deroy mga anghel dinis yuta. Na? Hay maron sila nagsimba. Lisod kayo unta magsimba unta kaniya ang tanan niya mga anghel. O magita-kitag anghel. Kita di mo anghel di ay. Wa oy. Na, hay man. Itudlo ko no bi hay man anghel. Wa gyud. Ako sa ko kitag anghel. Kanta ra gid na sa kasi kakanta na. Like asa to angel kan sa nang kanta? Aba ba na? Ako kay bawa na. Kana bang na words nga angel ba? Waday ko hibawa na. Limot naman ko kanila laging tiguang na tadali kita malimot. Ang anghel, kanang pulong nga anghel is a generic name. Generic name na siya. Ang meaning ana sulugoon. Ang anghel, ang generic title na sa sulugoon. Nya ang ilaan ng specific kanang Archangel Michael, Archangel Gabriel, lain-lain na silang mga functions o mga guardian angels. So sulugoon. So tanan nga magpasugo os Ginoo mahimong anghels Ginoo.
Kamo, gusto mo nga mahimong anghel sa Ginoo? Gusto. Nya magpasugo mo sa Ginoo? O kita'y manugo sa Ginoo? Kung kita'y manugo sa Ginoo, siya na'y atong anghel. Mo na magsigitan, Ginoo bantay taon ko, Ginoo bantay taon ko, Ginoo tabangi in taon ko. Gasigin lang kag panugo sa Ginoo. Ginoo panalipdi ko, Ginoo luwas ako, Ginoo ayaw kong itugot nga maadto ko sa kadautan. Ikaw na noon mo'y Ginoo, siya na noon mo'y anghel. Nabali. No? Nya karon, unsa man, wa mabali na sa inyong kinabuhi karon. Oy, daghan kay gasimbang Santo Niño, apil na ning nagwali. Dili anghel sa Ginoo, kung dili master sa Ginoo. Siging panugo sa Ginoo. Siging pamugos sa Ginoo, kasukan pang Ginoo. Diha bitay nang umpisal nako, ningon siya nga, Pader, ako jung giingnan ang Ginoo. Di ganin ni mabayran akong utang, di na jud ko mo alagad nimo. Sus Pader, ni daog man kog luto, Pader kana bang kuan man nakabayad jud ko sa utang, Pader gitubag yas Ginoo akong pangandoy nako. Kay biya nimong tamparuson. Naku unsa? Nasulbad ang imong problema tungod kay gihulga nimong Ginoo nga di na ka mo alagad niya diri simbahan, kay active man to siya simbahan niya. Naam siya utang dako-dako pagka ospital tingid to siyang pamilya. Niya yang giingnan og di gani ko nimo hatagag kwarta, di gyud ko mo kuan ani sugal siya og kanang sana lorto suertres ba na. Ni daog kuno siya, sus gipadaog jud kuno siya sa Ginoo ana. Kay guwap ako no, undangan man jud kuno niya, hadlok sa kunong Ginoo Kaayo ba yang imosmos? Kanang kuan kay ta, kana bitaw ato mga words nga storm heaven with prayers. Let us storm heaven with our prayers. Aron lang yun maayo ni cancer. Kinsa gud ka sulugoon tas Ginoo oy. Ang anak sa Ginoo pag-anhis kalibutan, kaning giingon diri sa unang pagbasa nga human niya hinloi sila sa ilang mga sala. Giunsa man ta paghinlo sa Ginoo sa ato mga sala, nagpakasulugoon siya nato nga bisag gibitay na nato siya sa cross, sugot lang gyapon siya. Bisag wa nato siya tagaig balay, gisalikway, didto ra gipanganak sa pasungan, sugot ra gyapon siya. Aron lang gid ta maluwas. So kining anghel manluluwas ni. Ang sulugoon maunay makaluwas. Kanang mga kusog kaayong mudiktar maunay makaimpas. Mo na maginikanan nga magsigig diktar sa anak, magsig pangasabas mga anak, gitiwasan ninyo inyong anak, giimpas na ninyo ang ilang kaugmaon. Rug sigihan ninyo alagad, nindot na sila kaugmaon. Saman, sakto. Di ba mo ingon ano? Nay nang umpisal nako. Nya ang iyang problema, purting dako as iyang problema, tungod kay ang iyang bana, way hunong yung pangabit. Purting iyang problema. Nya nganong napunta man siya sa iyang bana, kay ang iyang papa absent kanunay sa ila. Nya kay absent man kanunay, nya purti pag yung isuga og muuli, nagpangita siya og real nga papa. Kana bang papa nga present, kana bang papa nga muhapuhap, kana bang papa nga mupangga ba? Nya babae man siya. Nakit-an man niyang maguwang niyag 15 anyos, nakusog kay muhapuhap kay palakiro man day kaayo. Anak kuha dayon siya. Estudyante pa. Kuha na siya. Og iya pag yung paglalaban, og iya yung gibinyuan, karon puno siya sa problema, kay tuan naman sad nihapyod sa lain. Mura man sad gyapog papa ngadtos uban, nya adto ra ba mo tiras mga DC, naigo pod siya una, kay DC pa man siya atong panahona. Nya portigi niyang hilak, ingon siya nga Pader, ako na lang gining biyaan. Nako nakakita kaada tungod kay nagpangita kag papa figure nya karon imo siyang biyaan, kinsa may imong pangitaon, ngita na sa kaglaing papa figure, maguwang biya ko nimo. Nya tan-aw nako arang-arang mo sagnaw nako, maguwang biya ko nimo. Basig ako na sa imong balhinan ani karon. Kanang
Nganong naingon ani man eh? Tungod sa mga ginikanan nga way klarong pag-atiman sa ilang mga anak, ang kaugmaon sa ilang mga anak murag ilang gitukmod ngadto sa bakba sa leon. Kamong mga amahan nga dili ka maong muhapyod-hapyod ang inyong mga anak sa paagi nga way malisya, magpangita ng inyong anak nga babae og muhapyod. Hangtod na lang Hinoon nga ang muhapyod ana malisyoso, makuha na Hinoon ang iyang kaugmaon. Og apil na sa ng mga ginikanan nga magsigig absent, magpangita ng anak og presensya sa mama og sa papa. Unya ang resulta, inikadako na ana, pangitao na nila, og laki ng imong anak, magpangita na og mga batasan nga murag mama. Kung ikaw mama to akas abroad, nya dili ka magsigig hapuhap sa imong anak, di na sigahan nimong kugos gikan sa edad nga pagkatao hangtod mga 7 anyos, di na siya matagbaw ana, magpangita sa nag-sugar mommy. Maunang adto na mutiras mga byuda, adto na mutira adtong tuang mga biniyaas bana. Nya di ra ba na nila pangasawon, kay ngano man ang ila tagbaw-tagbaw ra kay mama figure raman. Sugar mommy tawagan na. Og mahimo sa nang hingabit kaayo ng imong anak ikadako, ngano man magpangita siya katagbawan sa female na figure. Kakita mo sa dakog kuan, pero alagara na pasabot present ang mamag papa naa nag-atima nag-alagad aporting nindota. Napagilain anay ang imong anak ug wa ka nga papa nya pirmi lang tuas mama, posible nga ang sundo niya ang kinaiyas iyang mama, niya kay magsinina amang iyang mama, magsinina pud na. Unya kay magbraman iyang mama, magbra pud na, kay mutanaw na siya kung sa gibuhat hangtod Hinoon mukiay na na. Kay wa man siya nakita nga figure nga muhaom niya kadto ra mang usa. Oy, kasagaran may nana. No, di nun tanan ha, di tanan, pero na tendency kay ma-acquire man niya ang traits. Kay kanang homosexuality, kanang disorientation, influential man na, environmental influence man na siya. It's not a sickness, it's not a it is an influence. Tanawa ng imong anak nga gamay, sigihig pakuyog ang mga homosexual, bisag laki pa kay na, bisag pare, ako magsikog kuyog ang homosexual, lainar ba ning tiguang musugod og kiay, sakit na kayo. Kay influential man na, mutakod man na, ana. Unya kun ang kinabuhi sa papa o kinabuhi sa mama Diyos nun, nya mao'y ilang iatiman silang anak, di ang ilang anak mo tubo nga Diyos nun. Muna, magpakasulugoon tas Ginoo. Nya unsaon man pagpakasulugoon, sama sa mga unang apostoles ni Kristo, sila si Simon og si Andres, si Juan og si Santiago, gibiyaan nila ang ilang ginikanan aron mosunod ni Hesus. Ang pagsimba diay ni Hesus, ang pagpakaanghel ngadto sa kinabuhi ni Hesus, mao diay ang pagbiya sa sugo sa kalibutan aron sundo nato ang sugo ni Hesus. Biyaan gid nato ang sugo sa kalibutan. Kanang sugo bas trabaho, sugo sa atong ginikanan, biyain na sunda si Hesus. Muna kamo mga anak ay mugtahod anang inyong ginikanan. Tahura ninyo si Hesus. Lagi. Kay kanay inyong tahuron inyong ginikanan, posible dadon mo na sa impyerno. Tahura si Hesus. Sunda ang Ginoo. Nya unsa may sugo sa Ginoo? Anak, tahura ang imong ginikanan. Muna mutahod ka sa imong ginikanan kay nagtuman ka sa sugo ni Hesus. Aron bisag absent pa na imong papa, absent pa ng imong mama, dili ka magpangita og mother figure or father figure tungod kay gitagbaw man ka sa grasya sa Dios, nagsunod man ka sa Ginoo, naanad man ka nga ang Ginoo imong sundon. Mo na ig-aksyon ni mong kiay, kay mura na kang magbinabayin ka, nihaom nis imong sugo, Lord, ang homosexuality, niya mingonin, sa akong musunod ko sa imong gusto niya unsaon man ni Lord, nga maibog man ko sa akong isig kalakin, sa antusa lang nga. Niya kamao na kang muantos, kaya nga naman, kamao man kang mo give up. Munang maingon ko, isa ka ng LGBT, Father, malangit na? Yes! Basta kamao silang mulikay og sala.
Nya kanang nangabit Father, malangit pa na. Yes, basta kamao siyang mubiya sa iyang kabit. Unya di man kamao mo antos. Maobitang nangabit kay di ka antos sa kaluod sa iyang asawa. Mutabok yun dito atong lami. Pero antoso na niya, sama sa pagbiya nila ni Santiago, ni San Pedro sa ilang ginikanan, dako tong pagantos, hastang ilang panginabuhi gibiyaan. Pagantos gyapon to. Pero nganong nagantos man, aron mo sunod sa Ginoo. Akong pare, malangit ka ako. Tungod aning daghan kayong kolekta. Malangit pa ko ani? Yes, kung kamao kong mubiya sa kolekta. Dalag ko gamay. Kitang tanan good, qualified bantang malangit. Basta kamaotang mo antos og mubiya sa kalibutan aron mo sunod sa Ginoo. Dili ka nang mubiya sa ginikanan tungod kay galagot. Mubiya dinhi sa simbahan sa pagpangalagad kay galagot sa pare. Muundang sa pagpangalagad kay naglagot sa iyang kauban nga liktor. Kay libakira kayo. Ayaw dawata na nga libakira. Total og manglibak na siya, paduong naman na siya sa impierno. Antusa. Sunda si Jesus. Og mingon si Jesus nga patya. Pero imposible sa tigay mingon si Jesus nga patya na. Mingon man gyud ang Ginoo, higugmaa na. Ing kakaaway man ninakulod, higugmaa imong kaaway. Manamparos man, ipatamparos ang pikas. Mupatay man, pagpakamatay para niya. Mao man ang sugo sa Ginoo, di ba? Nya mosunod mo na. Mahimo din mong anghel sa Ginoo. Pero di mo mosunod, anghel mo sa demonyo. Sige, manindog na ta mga anghel sa Ginoo. Mga igsuon, si Jesus ang matamis uyamot nga Dios o Ginoo tungod sa iyang paghigugma sa mga katawhan, nagpakatao o gianak sa mahal nga Birhen Maria. Ang iyang way sukod nga paghigugma sa mga tao, gibalusan nato sa dili maisip nga mga sala ug kakulangan. Busa karon uban sa mapaubsanon ug mahinulsulon nga mga kasing-kasing, pangayuon nato ang iyang pasaylo sa atong mga kasaypanan o kakulangan sa tinuod nga paghigugma. Sayod kita nga siya ang tuburan sa tanang gahom, gugma o grasya nga atong gikinahanglan alang sa kaluwasan, puno sa pagtuo og pangilaba, himuon nato kining santos nga nobina alang ni Señor Santo Niño. Pag-ampo sa ikaupat nga adlaw. O Jesus nga maluluyon uyamot, nga gipahayag mo ang santos nga ebanghelyo sa mga tao nga nanagpuyo dinhi niining nasod aron muguwa sila sa mga kangitngitan sa sala ug moadto kanimo nga matuod nga kahayag. Nagasimba ako kanimo uban sa katilingban sa mga potestades nga gipaambit sa imong gahom batok sa tanang mga kadautan. Ug nangamuyo ako kanimo nga tabangan mo kami sa among mga kinahanglan sa pag-alagad kanimo aron makadangat kami unya sa imong himaya sa langit. Amen. Ato karong pangayuon ni Señor Santo Niño ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Ang inyong tubag, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong mga kaparian magmatinumanon sa pagsangyaw sa ebanghelyo ug maisugong mutabang sa hagit sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong nasod magmasinugtanon sa mga pagtulunan ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masikiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami.
nga ang atong mga minahal sa kinabuhi nga nangamatay, makaangkon na sa kinabuhing walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi nga nangamatay, makaangko na sa kinabuhing walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Jesus nga matamis o yamot, Senyor Santo Niño, ikaw ang tuburan sa matuod nga paghigugma. Nagaampo kami kanimo alang sa panagdait o panaghiuyon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Lamdagan mo Ginoo sa kahayag sa imong grasya ang mga irehes o mga sismatikos aron makaila o managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsulon. Papahulayon mo na ang mga kalag sa purgatorio sa mga kasakit nila ug pasudlon mo na unta sila diha sa langit. Ihatag mo Ginoo ang mga grasya nga among gipangamuyo niining nobina, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Balani sa gugma, sadang tao balangga. Balani sa gugma, sadang tao balangga. Balani sa gugma, sadang tao palangga. Kanamo maluy kaunta, nga kanimo nang ilabas. Kanamo maluy kaunta, nga kanimo nang ilabas. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagmaya sa iyong ngalan, alang usab sa among kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, among Amahan uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa kanamo. Himua nga kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong.
Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma, bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagkadiyos, apan karon nakita siya nga nagpakatao sama gayud kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya aron pabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tao nga gihinginlan nganha sa imong langitnong gingharian. Ug busa duyog sa panon sa mga anghel kanimo nagadaig kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhin sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanan kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan.
Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay, hinunuan-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, palipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
ang lawas ni Kristo, Amen. Santos nga Ginoo sa tanang panahon, ikaw ang among hari, kagahapon o karon, sa tanang katuigan, pagadaygon ka, walay tupong ang pagmahal nga gihatag mo. Santo Niño, Senyor Santo Niño, o daghang salamat sa kayo mo. Daygon sa kanunayo, simbahon kagayon. Santo Niño, gugma ko. magampo kita. O Dios among amahan, ining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom, uban sa Santo Niño, nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam o grasya, o masayod, nga makapahimuot kami kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, nisangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alag kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya alang sa pagbudlay, alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo Iampo mo kami. kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga gahom. Diosnon nga gahom. Nya mulihok ra ni nato kon mahimo sa tang mga anghel sa Ginoo. Pasabot sulugoon sa Ginoo. So update sa atong nahalin nga slots sa 1,000 nga slots ning abot na ang atong halin as of yesterday og 1,114. So pakpak. Daghan na kitag halin. So ang katapusan tingaling update ani sa Miyerkules. Ato nang i-update sa Miyerkules nya mahibaw-an na og mo na to'y final nato no kay ni close naman tagahapon. So karon nang nawat na puntag mga donations para sa atong ipang-distribute nga
5 kilo rice ngadto sa mga 1,000 ka pamilya. So nagkinahanglan tag mga 100 kasako sa good quality rice. Nya as of this morning sa ni-pledge nako og sa mga nanghatag nagsugod og donation, ang pledges og ang donation makaabot na og mga 40 kasako. 40. Hindi mo malipay na. So, 60 na lang kasako ang kuwang. Og naay mo pakyaw ani, human na ni karong adlaw. Og naay mo donate og mga cash, makapalit kita tingalig mga sardinas og mga kanang mga noodles baka para ipakapi nato sa 5 kilo rice. Hinaot pa unta, no? Padayon lang tag-ampo. Mao ni ang atong paagis pagsaulog sa Pit Senior. Atong tagaan og pista ang atong mga kabus in town kaayo nga mga parokyano dinhi sa atong parokya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Bebe Jesus el Señor. Bebe Jesus el Señor.